Olog numero 1 Tatak RMN. Maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Aniyan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Sa mga pulong sa atong Ginoo nga atong mabasa sa Juan Kapitulo 17, versikulo 11, matud pa niya, Amahan, mausa unta sila, maingon nga ikaw ug ako usa. Mga igsuon, kining pagtulunan sa atong pagtuo mahitungod sa panaghiusa, way laing mo sulay og guba niini nga pagtulunan nga dili ni matuman. Wa gyud laing muguba o musupak niining pagtulunana, maura gayud ang adversary o magsusupak nga mao ang yawa nga ato pong gitawag og demonyo. Kay sukad pa sa sinugdan, wala man ni laing tumong og tuyo, maura ang pagguba sa plano sa atong Ginoo nga mao kanang panaghiusa sa pagtuo. Daghan kayo mga pamaagi nga iyang gigamit unsaon ta niya pag bahin-bahin, no? Nga unta usara man ka tinuhuan ang gisugdan o gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Matud pa sa atong Ginoong Jesucristo sa Mateo 16:18, tukuron ko ang akong simbahan o katawhan, singular, akong simbahan o katawhan, o aduna ni usa ka pangulo. Juan 10:16. Ug niya ang paagi sa hiyawa unsaon kaniniya pagguba kini nga plano sa Dios dagkadaiya o kinirabang iyang mga pamaagi medyo clever kay sa nga tanan, kay matud pa ni San Pablo, magpakaanghel sa kahayag mampud ning demonyo. Buot ipasabot, mugamit usab nig mga pulong nga naa sa Biblia. Nahinumdum mo nga sa dihang gitinta lang atong Ginoo sa yawa, nasa basahon ni Mateo, matud pa sa yawa, sa iyang pagtintal sa Ginoo, kung tinuod kang anak sa Dios. Ambak ni anang pangpang, kay ginaingon man sa kasulatan nga ang anak sa Dios kung mahagbong dili maunsa kay kinis pagasapnayon sa mga anghel. Nakita ninyo mga igsoon nga mismo ang yawa mukutlo og mga pulong sa Biblia aron sa pagpasalaag. So mao na nga magbantay ta sa atong panahon karon. Kay kung ang yawa nagpakaanghel sa kahayag pod, ang iya pong gamiton nga mga tao sa pagtrabaho aning iyang gusto pod, pagguba sa plano sa Dios, mahimong kita pod iyang gamiton niana. Nga mahimong mogamit pod tag mga pulong sa Dios aron sa pagguba sa plano sa Dios nga mao kanang panaghiusa. Okay. Matud pa ni Juan sa 1 Juan 2:18-19 atong basahon. Mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo, ug karon ania na ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Mibulag kanato kini mga tawhana, kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron mailhan gayud nga sila dili kauban nato. Tanawa mga igsoon, dili kana akong pahayag. Pahayag kana ni Apostol Juan nga matud pa niya, duol lang katapusan sa kalibutan.
nakadungog kamo nga moanhi ang kaaway ni Kristo, ug karon ania na ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Mibulag kanato kini mga tawhana, kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron mailhan gayud nga sila dili kauban nato, no? Ato kanang gibasa sa 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 18 hangtod 19. Unya naarabay mo ingon nga bisag nagwali sa pulong sa Ginoo Veritas. Masabot day na nga antikristo nga mga pulong man sa Dios ang gitudlo. Well, sa ako nang giingon lagi nga ang yawa nagpakaanghel sa kahayag. Meaning, mugamit usab dig mga pulong sa Dios. Aron sa pagguba sa plano ra pud sa Dios. Kanang mubulag ta sa gisugdan sa atong Ginoong Jesucristo. Kana bang mag-idya-idya ta? Nga naa naman unta ang gisugdan sa atong Ginoong Jesucristo since 33 AD, unang siglo. Nganong maghimo pa man gyud tag kaugalingong bundok. Unya gamito nato ang pulong sa Ginoo. Nga diha sa Juan 10:16 kay dugay naman ni nasugdan ni Kristo, igo na lang unta ta mo pasakop ni ini. Dili na ta maghimo pag kaugalingon natong pundok kay panagbahin-bahin naman na. Matod pa ni San Pablo sa Roma 16:17 nga likayan kuno ang panagbahin-bahin, mausab sa 1 Korinto 1:10. So, kung nagwali ta sa pulong sa Ginoo niya, ang resulta sa atong wali panagbahin-bahin, naabago diha ang tinuoray nga Kristo sa atong kinabuhi. Nga, doon na ba ko'y nahibawan nga doon na mga ginikanan nga na problema sa ilang mga anak? Nga naman, kay pag-eskwela sa laing mga dapit, labi na naka-eskwela o eskwelahan nga eskwelahan sa dili katoliko, unya na influensya sa relihiyon sa maong tinuhuan nga dili katoliko og nibiya sa pagkatoliko dili na mosimbas pagkatoliko unya ang mga ginikanan taon na problema tungod kay ilang mga anak wala na makighiusa kanila og simba sa simbahan nga katoliko. Panagbahin-bahin, mamalandong tana. Unya, it seems maayo ra ba atong gibuhat? Nga naman kay Ginoo man pud na. Ginoo man pud na among gibuhat. Mao ra man gihapon Ginoo. Ginoo lagi. Pero naa bagod ang tinuoray nga Ginoo diha sa panagbahin-bahin. Klaro kayo ang giingon ni Juan, no? Diri sa 1 Juan 2:18 ug 19, ang tinuod nga sakop kadtong magpabilin. Kadtong magpabilin. Kay ang tinuod mga igsuon, ang pagpasakop god sa tinuod nga simbahan, mao man ni ang gitawag nato relationship nga dili gyud nato pwede nga bungkagon na bulagon. Parihas man ni og kanabang kaminyoon. Ang kaminyoon kinahanglan naagyud ang pag-unungay taliwala sa mga pagsulay. Mga kasakit ug kalipay naagyud ang pag-unungay. Ingon ana pod ang tinuod nga simbahan, no? Nga magpabilin tang makighiusan niini bisan pa taliwala sa mga pagsulay. Di ba mga tinahod nga tigpaminaw? Di kay makakita lag kauban o makakita lag pari nga personally na sipyat, nakasa, himuon na dayon ng basihanan nga atong biyaan ng maong simbahan. Dili man na mao. Kay diha sa Mateo 23:1 ngadto sa 3, dili kuno lang taon kanang binuhatan sa usa ka magwawali. No? Kaya nga naman. Iyon sa pag-iingon ni Jesus Christ diha, no? Tumana ang ilang otoridad, meaning ang tinuhuan. No? Pagkighiusa sa tinuhuan. Kay naa nila ang otoridad, pero ayaw lang buhata ang ilang gibuhat kay wa man nila buhata ang ilang gitudlo. So meaning, ug unsa may talikdan, unsa may biyaan, kana rang kadautan. Ang dili maayo nga example mao na biyaan, no?
kanang mga immorality tinuod biyaan na, pero ang simbahan wala giingon das Biblia nga maoy biyaan. Naadya sa pinadayag 18:4 nga talikdi biyain ninyo ang kahugawan sa ubang hubad Babylonia, kay kanang Babylonia gisimbolo man na sa kangilaran. Parehas ni adtong pagano nga Roma ni adto. Sa dihang pagano pa gitawag manggali na siya bigaon, no? Oh. Kahugawan biyaan kuno ang Babylonia. Bot pasabot biyaan ang kadautan. Pero dili ang simbahan. Kay walay mabasa sa Biblia nga ang simbahan mao biyaan. Kaya ang simbahan o iglesia tukod man na ni Kristo. Mao na nga kung biyaan na to ang Katoliko, atong gibiyaan ng simbahan. Nya, tingali mo ingon ta nga, ang simbahan Veritas karon daghan mang mga sakop niini nga mga daotan. Tinuod na. Kay sa Mateo 13:24 hangtod sa 30, gihulagway man ni Jesus Christ diha nga sa dili pa ang iyang second coming, ang iyang gingharian diri sa yuta nabahin sa duha, adunay sagbot, aduna poy trigo sa ato pa maayo. Basahan agad ninyo mga tinahod nga tigpaminaw, Mateo 13, tudling 24 hangtod sa 30, nga ang gingharian sa Dios diri sa yuta adunay mga sagbot sa ato pa mga daotan, aduna poy mga trigo nga sa ato pa mga maayo. Kinsa may responsable anang mga daotan diya sa simbahan o gingharian sa Dios? Ang pagtulunan ba? Si Kristo ba nga founder niini? Mao'y hinungdan niya na? Dili. Kay sumala sa maong sita sa Biblia, ang responsable anang mga daotan diya sulod sa simbahan, mao man ang demonyo. Kay ang demonyo ni sulod man sa maong simbahan. Siyempre, unsa may programa sa demonyo? Ang kadaotan. Pares anang panagbahin-bahin. So, kinahanglan, kay mo man na iyang trabaho, iyag yun ang sudlo ng simbahan. Oh? Iyag yung sudlo ng iglesia nga gitukod ni Kristo, kay iyang bahin-bahinon. Guboon pagali kung mahimo na niya. Dili nun na niya maguba. Kay gisaaran man na ni Kristo. Yan itong diri pa siya. Mabasa sa Biblia. Mateo 28:19-20 nga siya magauban kanunay sa iyang simbahan o iglesyang gitukod. Bisan pa sa mga daghanan kayo nga pagsulay. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw, dili ang simbahan mo'y biyaan, kay kung biyaan na to ang simbahan, panagbahin-bahin na. Kunya, balikan na to tong 1 Juan 2:18 ug 19. Veritas nga nung tawgon man mi og mga antikristo, nga gatudlo man mig Biblia, gatudlo lagi mong Biblia, pero unsa inyong gibuhat? Naamoy nabuhat nga dili mao. Unsa man? Kanang panagbahin-bahin. Wala mo ingnas Biblia nga kung magbinutan ta, biyaan na to ang simbahang Katoliko. Nga nung biyaan mo na to ang simbahang Katoliko, mao man ni ang iglesyang gitukod ni Kristo. Niya, narabay uban mo ingon nga, kanang naadi as Biblia Veritas, iglesia ni Kristo man na, dili man na, iglesia Katolika. Veritas, ang mabasa di as Biblia, dili man na iglesia Katolika, iglesia sa Diyos man na. Pinili man na, dili man na iglesia Katolika, mga tinahod nga tigpaminaw. Kanang iglesia ni Kristo diya sa Biblia o iglesia sa Diyos, usara na. Kay usara man ang simbahan gitukod ni Kristo, lain-lain lang og description, pero usara na. Ang iglesia ni Kristo, ang iglesia sa Diyos, usara na. Ngano man, kay usara man si Kristong gatukod ni ini, lain-lain lang description. Ako nang gibalik-balik, parehas na ako. Ako, pila man akong description. Tulo biya. Akong description is Silbert, Bobby, Veritas. Kanang description ako nga tulo. Nahimo ba kong tulo ka tao? Dili. Tinuod nga, ang iglesia ni Kristo, kasi Kristo may nagtukod. Ang iglesia ang gitukod ni Kristo, iglesia sa Diyos, kay Diyos si Kristo. Kunya, iya po sa Diyos kining maong simbahan. Ang iglesia, mahimo pong tawag mga pinili, kay mga piniling katawhan ka na, pero usara na kapundok. Unya, nganong nakatuliko man na, tungod kay, ang kinaiyaan ng maong iglesia, lukop, kanang lukop kani. Universal, Catholic na sa Grigo, kombinasyon sa Grigo. Mga tinahod nga tigpaminaw. Kay, naagod record sa church history, ang iglesia kunong gitukod ni Kristo, gihulagway ni Obispo Ignacio nga Catholic. Catholic sa to pa, universal.
Mao manggali nga diha sa Grolier Encyclopedia gihulagway diha ang identity niya, ang kinaiya ni ining iglesyang gitukod ni Kristo nga Catholic, no? Diha sa Grolier Encyclopedia gitawag og Catholic ang iglesyang gitukod ni Kristo, ngano man kay kinaiya na. Gitawag ni Obispo Ignacio Catholic tungod kay lukop. Mao ni ang ilhanan sa New Covenant religion. Ang fulfillment sa Judaism kay kadtong Judaism mao bitong gitawag tog Jewish religion tungod kay alang lamang kadto sa mga Hudiyo, dili patupang tibuok kalibutan. Unang ang pato sa pagtuo sa kalibutan nga ang giuna mga Hudiyo sa tupa dili pa para sa tibuok kalibutan. Pero dili na magpermanente niya na kay gipaabot nga inig-abot sa hari sa kamatuoran nga mao si Ginoong Hesukristo, i-transform ni into a religion nga dili lang para sa mga Hudiyo kundi para sa tibuok kalibutan sa ato pa universal o Catholic. Kay balo si Eli Soriano ana. Anong founder sa dating daan. Nganong nakaingon ko nga kahibalo si Eli Soriano ana tungod kay tanawa na iyang iglesia ron. Iyang pundok lain-laig ngalan na ilis-ilis dating daan dayon. Daghan kayo. Karon ang latest gigamit niya ngalan Iglesia sa Diyos International, Church of God International. Nganong gibutangan man niya og ilhanan nga international? Kay balo ba mo unsay bot pasabot anang international? Pang tibuok nasod. Pang tanang nasod o pang tibuok kalibutan. Unya kung hubaro na to nasa in English, pwede na tong hubaro nag universal. Pwede po na tong hubaro Catholic, kanang Catholic pang tibuok kalibutan na. So si Eli Soriano mismo kahibaluan na iya lang gilain og term. Dili lang siya gusto anang Griego nga may kombinasyon sa Griego nga Catholic kay ang iya ang in English ra international. Kay kung iya pong awaton ng Catholic, niya nga nung mubiya pa man siya. Nga naa naman day ng Catholic. Kay naghimo man siya iya, ambot og nganong maghimo gid siya iya. I hope nga walang niya tuyo nasipyat lang. Kay dili man na guilty ko matud pa sa moral philosophy. Masipyat gani ka nga wala tuyo pasahilo ra gana kay honest mistake man na. Sa moral philosophy, no? Pero kung kahibalo kang nasayop ka nya imog yung buhaton, diha ka guilty ana. Mo na nga hinaot lang punta nga si Eli Soriano na sipyat lang wa tuyo Pero wala na niya tuyo gituyo lang yun. Ngano man. No, I hope nga di lang pug ko mo ingon nga mao gyud ni kay ang ako gong mga pagduda gud aning maghimo og laing pundok. Kay usa man guni ka paagi sa pagpangwarta. Ako bitaw kay ingon ko sa kong kagalingon nga dili man ko magakwarta kung magpabilin ko diri sa Katoliko kay kining mga abuloy di man yung punta nako naa man ni simbahan mga pare may mga benefited ani di man kung kakwarta ani so may mahayo siguro nga maghimo ko galing pundok ako may founder parang ako may magbuot unsaon ng abuloy so mao na nga akong buhaton nga amo biya ko sa Katoliko tudlo po kog Biblia para nga makapangwarta ko mudaghan po ko din mahimo kong gamhanan og daghan akong kwarta. Di ba tanawa sa atong panahon karon daghan kay nga dato nga tinuhuan gumikan anang abuloy. Di ba? No, di man daotan ng abuloy pero unta kanang abuloy mapunta sa tinuod nga simbahan gitukod ni Kristo. Di ba? Dili kay atong kompetensyaan ang iglesyang gitukod ni Kristo. Ang iglesia ni Kristo sa Biblia o iglesia sa Dios maura ng Katoliko. Ngano man kay ang iglesia ni Kristo gitawag magkatoliko. Mao na nga usara ang iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios o kining Katoliko. Parehas ba ni Simon? Si Simon gyud tuon ang description niya. Pero kay gitawag man siya ni Kristo og Kepa sa Aramaiko, Peter sa in English, Pedro sa atong Filipino version. So, Pedro na po siya. Mao na nga nahinumdum ko dias plaza nga giwali sa akong mga kaubang si Ibdi nga Katoliko lagi ang iglesyang gitukod ni Kristo. Na iniingon nga pataka lang mo nga iglesia ni Kristo man na napoy membro ni Eli Soriano ni iglesia sa Dios man na dili man na Katoliko.
Unsay gitubag sa akong kauban? Si Simon. Nganong na Pedro man siya? Si Simon, nahimo siyang Pedro, kaya gitawag siyang Pedro. Then, katupong usa ka kauban, gikutlo tong grulyer, ang gitukod ni Kristo, Katoliko. Dili man na Katoliko, kay Iglesia sa Diyos man na, o Iglesia ni Kristo man na sa Biblia. Nganong nakatoliko na, tungod kay ang Iglesia ni Kristo, gitawag og Katoliko. Ang Iglesia sa Diyos, gitawag og Katoliko, mao nang nakatoliko. Mao na nga kanang Grolier Encyclopedia nganong Katolik ang gibutang diha sa Iglesyang tukod ni Kristo tungod kay gitawag naman siya Katoliko. Parehas gud ni Saul. Si Saul siya. Pero sa dihang gitawag siya Pablo, Pablo na po siya na ila. Mao po na kanang Iglesia ni Kristo Dios Biblia o Iglesia sa Dios o piniling katawhan gitawag ng Katoliko. Mao na nga kanang Grolier insakto. Kay gitawag magkatoliko, mao nang Katoliko na po siya na ila. Dili na malain-lain. Universal. Kay actually, mao na gilitok sa atong Ginoo mga tinahod nga tigpaminaw. Sa kanang mga description sa Biblia nga Iglesia sa Dios, Iglesia ni Kristo, piniling katawhan, Iglesia sa mga balaan, mga natao pag-usab, o assembly sa Dios, o kanang daghang description das Biblia, kasagarang nagsulti-sulti, nag-describe ana, apostol, parehas ni Pablo. Kanang pag-ingon nga, Iglesia sa Diyos, sulti na ni Pablo. Sa 1 Corinto 1:2. Kanang pag-ingon o Iglesia ni Kristo, sulti na ni Pablo gihapon, Roma 16:16. Kanang pag-ingon nga, piniling katawhan, description na nga gilitok ni Pedro sa 1 Pedro 2:9. Pero, kung mangutana ta, kana yung gikan sa baba ni Kristo, unsa man gusto niya itawag sa iyang gingharian o ang iyang balay. Okay, kanang iglesia mahimo pong tawag og balay diya sa 1 Pedro 3:15. Kana yung gikan sa founder nga si Kristo, unsa man gusto niyang i-describe o itawag sa katilingban niya o balay niya o gingharian niya. Naa sa Marcos 11:17. Marcos 11:17 nag-ingon ng Ginoo, di ba nasulat man na nga akong balay pagatawgon kunig balay sa pagampo og alang sa tibuok kalibutan o alang sa tanang kanasuran diya sa King James Version of all nations, sa New International Version for all nations. Unsa man nang for all nations kung usahon na to na kapulong sa in English, international kanang gigamit ni Eli Soriano. International kung moadto ta sa Griego, Katolikos o Katolis nga ang exact term nga gigamit ni Obispo Ignacio, Catholic. Mga tinahod nga tigpaminaw. So Catholic. So ang gusto dai ni Kristo kanang lukop ngano man kay para mahibaw nato ang dakong kalainan sa daang tinuhuan og bag-o. Kay ang bag-ong tinuhuan pang tibuok kalibutan. Kay dili lang kay para sa mga Hudyo, kundi para pod sa mga Hintil o para nato tanan. Mao nang gusto niyang description lukop. So mao na nga gusto ni Kristo kanang description nga lukop sa tupa universal. Kay para mailhan ang New Covenant religion og sa daan. Kay katong daan gud para raman sa mga Hudyo. Mao tong gitawag og tinuhuan sa mga Hudyo. Pero ang iglesyang gitukod ni Kristo o iglesia sa Dios para sa tibuok kalibutan mao nang universal o Catholic. Nya moingon ta daghan mga makasasala diha veritas. Naampoy mga pare dihang mga dili maayo. Tinuod na. Kay gihulagwan na ni Kristo sa Mateo 13:24 hangtod sa 30. Nga dunay mga sagbot kay gisulod og demonyo kay naampoy mga pare o dili pud noon tanan, no? Nga nagpatintal si Yawa. Ang hinungdan ana mga sagbot ang Yawa, dili ang founder nga si Kristo, dili ang mga pagtulunan. Kay ang mga pagtulunan kung sundon makapabalaan nato. Prueba ana kanang mga santos Katoliko, mo nay prueba nga nagsunod sa mga pagtulunan mo nang nga santos. Nganong tawgon man mig Antikristo Veritas tungod kay si Kristo supak anang gibuhat nga panagbahin-bahin. Pananglit ikaw karon. Nibiya kas Katoliko. Panagbahin-bahin man na. Mura man kag nakigdivorce na sa imong asawa o sa imong bana. Pero kung wa nimo tuyo kay para nimo sakto ka, mahimong dili ka guilty, honest mistake. I cannot charge you nga guilty ka.
mahimong honest mistake lang. Madaka sa pag-ampo sa Ginoo nga basilua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Pero kung nakahibalo kang sahip ng imong gihimo, delikado ka na. Mao na tubag nganong tawgon man mig Antikristo Veritas nga nahigugma mamis Ginoo. Pamalandong unsay imong gibuhat. Basig na ay nabuhat nimong wala mauyon sa Ebanghelyo. Kanang panagbahin-bahin. Mga igsoon, dili nato kompetensyaan ang Katoliko, ang mga obispo. Kay sila may direct authority gikan sa mga obispo. Parehas na sa atong Supreme Court. Dili ta maghimog laing Supreme Court nga maghimo putag atong kaugalingong Chief Justice. Justices kay mabahin-bahin ta na. So mao na kay sa history ang nakapulis sa katungdanan ni Pedro mao man ang Santo Papa ug ang ubang mga apostol mao man ang mga obispo, so makigiusa ta nila. Mga igsoon, nindot pa untang ipadayon pero wa naman tayo igong panahon. Hangtod sunod Domingo pohon, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXVR Tatak RMN. Adlaw-adlaw everlasting kahumot, pareho ra kahumot, diin ang mudugay diri.